Pipila sa mga traditional PUJ drivers sa Sugbo milusad ug mga silent protest sa upat ka man ang lahing dapit dinhi sa Sugbo. Isip kabahin kini sa gihimo nga simultaneous protest sa mga PUJ drivers nationwide. Sa report ni Femery Dumabo. Dinhi sa iskinita sa Barangay Mabolo sa Dakbayan sa Sugbo, kining maihap lang ka mga PUJ driver ang misalmo sa silent protest kaganihang buntag. Isip kabahin sa simultaneous nga protesta sa mga PUJ driver nationwide. Sila si Floro Rodrigo ug Dana Asali, kapin na sa 20 katuig nga mga PUJ driver. Mihangyo sa kagamhanan nga pabaliko na sila sa pagpamasahero kay susama na sila nga magpalimos aron lang adunay ibuhi sa pamilya. Karon gani wala na gyud. Sika datong na stop mi sa pagdadrive. Sa 4 ka bulan, sa 3 ka bulan kapin na wala na gyud. Ang amo lang yung panawagan sa gobyerno na maibalik sa pamasahero ang mga jeep. Sa oras gani buntag ganahan man gadang ako mga anak pila ka dekada na nga ikabuntag natay mapatog pan ikabuntag karon usay gani nga ang among pamahaw ma'am diretso na panihapon. Apan gipasabot ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto Jr. nga igo lang silang misunod sa IATF nga naglatid sa mga public transport nga tugutang makapamasahero. Sa dakbayan sa Subo nga MSCQ pa, napupa ka mga bus ang nakabiyahe. Supak usab sila si Rodrigo nga mokuha og special permit. LTFRB nga kuha ng makuha may special permit dili mi mo yun ana kay naaman may franchise god. Nga klaro mo kay nga kuan dapat ang ilang hatag special permit ka na lang mga way franchise. Sa text message nga gipadahan ni Montialto sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, mato ni Montialto nga katungod sa mga PUJ driver nga makalusad og protesta. Apan iyang gitataw nga ang prangkisa usa lang ka pribilehiyo ug wa maghatag og katungod sa mga PUJ driver nga mahimo nila ang unsa may gusto nilang buhaton. Samtang sa dakbayan sa Mandawi laing protesta usab gilusad sa mga jeepney driver sa may barangay Mantuyong kaganihang buntag. Nanawagan sila nga tugutan ng makapamasero ka apektado ang ilang pamilya. Bitbit nila mga placards nga nag-awhag pagbasura sa anti-terror law. Nangayo usab silag ayudas sa kagamhanan. Pila na kabuan, mga upat na siguro kabuan ang nakalabay niya. Ang mga jeepney driver karon wala na gid siya nakabalik og biyahe. Siyempre, ug atong tanawon grabe na ang kalisod ug kagutom. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.